Hi mga karon Bell, kumusta yung Lunes? Naa din nagsingit-singit sa gawas nga kinsa ko no isog diha. Mao day araw na kagitingan da eron. Bitaw, kidding aside. Bitaw gilingaw-lingaw ron ako ang inyong kaguol nga last day na ron sa holiday. Ay ga bala ka ato sang i-extend mukaon sa tag-holiday beef loaf. Nakoy bisita diri nga nag-request og beef loaf. Mao nang with a twist atuwa ato himuon og bula-bulang beef loaf. 50 ra ko nagasto ani nya gisagol na to tanan ang usa ka itlog, usa-usa ka kutsara nga harina og cornstarch, o nya ibutangan ako 1/4 nga repolyo, tamates, ahos ug sibuyas dahunan. Banti aynos na ko kasoy og kaon ani kay managat ang papa nami panagatan so di mi makauna og palit og mga nilata. Munang pagkatilaw na ako, lami man diay na magpangita ko. Kaning beef loaf or gitawag sa uban og meatloaf kay traditional German, Scandinavian and Belgian dish ni siya. Igaagaw rin siya sa Dutch meatball. Wa ko nakatuhog kung sa scientific name aning beef loaf or meatloaf. Kinsay nakahibaw diha i-comment na lang. Ingon sila nga wa kuno ni makuha nga benepisyo. Gisuwat ni Robert Gano nga naa di ay ang meatloaf kay source of healthy fats ni siya. Source of B vitamins ni siya, vitamin A and C, nga essential siya sa mineral requirements of various biological processes. Presente ang bula-bulang beef loaf or meatloaf with pasalubong sa bana nga grapes. Happy araw ng kagitingan lunch everyone! Mga kinaron balgams!